Mauna ang mga balay. This is house. English English man ko. Uy, ano ka English English man ang. Paliton! Pila lumbay ninyo? 15. Oh. Asa ba ka, kuya, oy? Aha. Mamay kopi ko. Mangita, mangita kopi ko. Maon ko ba? Oh, daghan ako mga lobby. Oy, ngano daghan man kayo mga lobby ang sabay. Inong motor. Musulod na ako. Oh, yeah. Kapalit na mama nimo? Oo, nakapalit na glomboy. Yon, wag ka sa makadiha. Pasay ko anon nimo diha. Ah. Was? What's up? Hangtod nagtuyo ang ero. Dadog is bihi. Brown nga ero. Sunod na ay puti. Brown nga ero. Sunod na ay puti itom. The brown dog is bihi. Nganong nagbihib man ang ero mo ang sabay hinungda nagtuyo ang barawon nga ere. Yun. Mag-usa man ka diha, mag-unsa. Asa man? Hello guys, hi guys. Tindahan, mangitata, tindahan. Pila pila. Pila pila. Pila pila. Pila pila ba? Pila pila bay. Pila pila mo. Dala mao na tindahan na una. Usa man imong paliton diyan na ay Barnats, Snowbeer, Alaska kondensada. Ayo. Paliton, Paliton. paliton. Usa man imo paliton? Palit ko. Max. Max. Yellow, dag, orange, dalandan. Usa man. Ano yung May kopi ko, kindi kopi ko. Ganun. Judge. Judge. Mon, judgmental. Bawal, judgmental. Max, judgmental. Ay, bisa ka. Sorry. Coca-Cola. Puti nga ero, puti nga ero, puti nga ero, sige, katol-katol sa tiil. Ngano katol-katol man ang puti nga ero? Unsa bay hinungdan ang puti nga ero? The white dog. Puti nga ero, white dog. Ano yung Max ka? Max, saan man eh? Yata ng lola. Ah, Si Dambi po ning kuan. Judge. Ikaw ka judge? Dili oy Max ra ah, wa may kopi ko nga ri. Nangaligo mi di hawa. Na di ha ba di. Ah, ah. Itom nga ero, ang ilang itom nga ero, babayi nga ero man na. Diri sa ko. Diri sa ko. Diha ka. Ay, pangitaon kay. Ay. Dili na nila apel manok. Dili na apel manok. Katawa man ko kung ako i-apel ang manok nga video. Bawal sa akin nag-video ng manok dahil baka mamising ako. Kaya bawal sa akin ang mag-video ng manok. Brown nga ero. Brown dog. Puti nga ero, sunod na ay ito. Puti nga ero, sunod na ay ito. Wala man ni si Kamagong, kaya naman doon ako, napako ero nga si Kamagong. Ang itom nga ero kasi gisunod-sunod, mupadulong na nga to.